Gisusi na karon ang hinungdan sa pagkahagsa sa usa ka helicopter o chopper kagahapon sa Mount Makulot sa probinsya sa Batangas. Matud ni Cuenca Police Chief Joel Laraya nga ang chopper nga Augusta 109E dibiya sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro ug paingon unta kini sa Manila. Apan nahagsa kini sa may Mount Makulot sa Cuenca, Batangas. Matud ni Laraya nga posibleng nahagsa ang chopper tungod sa kabati sa panahon nga dala ni bagyong Egay. Ila pang gisusi kung nahatagan basab og clearance ang chopper aron mo biyahe. Ang insidente mikalas sa kinabuhi nila ni Felicissimo Esteban Taborlupa Jr., ang piloto, ug ni Archimedes Rosario King usa ka Filipino national kansang pamilya nagpatigayon ug usa ka motel chain. Samtang naangol sa insidente, mao sila si Lingling King, Anton San Diego, ang magtiayong Tina Maristela Ocampo ug Rico Ocampo ug Patricia ug Christopher Chilip.